every afternoon 2 o'clock magduwag scatter ahay sige kapildi aray karon nagmahay. And then every evening until midnight magduwa na sad ug utro kay gusto lagi kuno siyang mupaldo. Daghan ang nag-message sa akong Telegram ug sa Messenger na ay ipapromote ang online casino duwa nga scatter. Ako ang gidawat ang kontrata nga ilang gi-offer. Gipromote ang sugal sama sa gibuhat sa uban nga vlogger. Pero paglabay sa pila ka adlaw wa pay simana. Ni undag kong promote kay di makaya sa akong konsensya. Kay daghang nagantos katong mga kapos nga mga pamilya. Namasing mo daog sa scatter gipos na ang gamay nga kwarta. Daghan ang nabuang sa duwa nga scatter. May usa ka misis nagugtas gyud siya sa iyang mister. Kaysa iyang Gcash magsige kuno og pa-cash in. Napildi sa scatter ang sweldo ni mister walay nahabilin. Maong kamo intaw niya ng mga link ayaw kumpiyansa. Kay na ay di legit ilaharang huton ang inyuhang kwarta. Daghan ang napildi wala na ipangpalit o pagkaon. Tungod sa mga link na as comment section makakonsumisyon. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, pirming pilde. In every afternoon 2 o'clock magduwag scatter ahay sige kapildi aray karon nagmahay. Sabi na ito, ano ba kasi naging ganito niya ba nga? Nagalit mat, tawat ng mga sagmanok. Ang manok sa silingan ikawat ilang hiniktan. Ang manok sa silingan si Rickmar ipasangin lang. Tunog po, yan mo kabalo mo. Nasuwatong pagbote. Among silingan intawon nagyaw-yaw siya gahapon. Kay siya gikawatan mga manok nga hiniktan. Wa niya nabantayan nagiukoy na sa kawatan. Idala iyang hiniktan nga pangsabong sunod buwan. Ang iyahang gidudahan si Apay Rickmar ang pangalan. Kay mauni bang giitan sa kinawatay ug hiniktan. Ang manok sa silingan pirmirang makuhaan. Ang manok nga giatiman si Rickmar ay makasudan. Ang manok sa silingan ikawat ilang hiniktan. Ang manok sa silingan si Rickmar ipasangin lang. Ikaw, ipatawag na po ko karoon sa barangay. Suko kayong barangay captain ako kay ilaha daw manok yung gikawat gabi eh. Grabe naman ka Rickmar. Eh, wala naman kay pili Rickmar. Kung si Rickmar mangawat ang tag-iya kay malipat. Ang manok di gyud katingog kay gituok niyang liog. Si Abay Rickmar pasangil lang mangayo kapaya sa silingan. Kung dili mabantayan ang hiniktan ang birahan. Si Rickmar na'y mulihok impas yun ang mga manok. Kung mangawat naghiniktan apilon pang mungaan. Si Abay Rickmar nga kawatan lisod ni siya madakpan. Kay wakwak iyang inahan kuyaw kung ilang matakdan. Ang manok sa silingan ikawat ilang hiniktan. Ang manok sa silingan si Rickmar ipasangin lang. Ang manok
sa silingan, ikaw at ilang hiniktan. Ang manok sa silingan, si Rickmar, ipasangin lang. Mayong bunga, this is your proud Mr. Bully, Chito Samuntina. Finally, ania na sa programang Binisaya, Chit Chat at Tony. Bye, Rekmar! Si Rickmar, karon na dakpan. Kay siya kawatan, manok hiniktan. Dihang ki-interview ni Uncle Chito sa Muntina, wag yun siya'y klaro, mutubag sa pangutana. Si Rickmar ni Angkol, nga siya nadakpan. Isulod na kuno siyas prisuhan. Na priso si Rickmar, eh siya nangawat manok. Irong ipagawas kay di daw sa kuukuto. Pag ipagawas ko nila, kaya hindi ka sa tubuto. Sa ilang interview ni Uncle Chito, si Rickmar ni Suul iyang tinunto. Ricardo Marivic, mao daw iyang ginikanan. Maunang Rickmar kay gikumbine ilang pangalan. Grabe ko ka-aligri, programang chit-chat ato ni. Sige lang tagkatawa, mawala sa problema. Si Rickmar pangutan-un, dili siya lang taon. Ila na lang giundang kay si Rickmar murag buang. Grabe yun ka-aligri, programang chit-chat ato ni. Sige lang tagkatawa, pawala sa problema. Si Rickmar pangutan-un, dili siya lang taon. Ilan na lang giundang kay si Rickmar murag buang. Kuha na lang, ma'am. Hindak mo na lang siguro natin eh. Cut na lang. Cut na lang. Cut. Tulay ko nung imagine Rickmar, mahimo kang pulis. Pulis? Imagine ako no. Kung gusto gani kang malingaw, page ni Rickmar kita mo lantaw. Iyang content pulos inamaw, ang naglantaw murasag amaw. Kung naagani kay problema, page ni Rickmar mauy lantawa. Kaguol mawala ug hurot, mapulihan na ug kalagot. Iyang content na walay klaro, labi na ang iyang kagwapo. Pirmira siya nga kasab-an, di siya palangga sa iyang inahan. Page ni Rickmar grabe kabuang, malingaw ang batag tiguang. Isag unsay mahuna-hunaan, sa content dili yun mahutdan. Abay Rickmar, nalimot kag umarug kambal. Abay Rickmar, kanong niikyas ka sa mental. Ang video ni Rickmar lantawon, makalingaw ang facial expression. Labi na kung siya magtabi, murag yun siyag sagol ihi. Iyang content sagol-sagol lang, mukanta mo sayaw pangkagwang. Kung dili wak-wak o kaliwat, sa manok magsigig pangawat. Sige ka nang naagi sa imong dughan. Ang mga
Awat ang manok na. Sus, kawayayo ng trabaho, Arikmar. Page ni Rickmar karon ni sikat tungod sa iyahang kasipat. Iyang content nga pinalahi ang maglantaw murag makaihi. Kung si Rickmar imong lantawon, imong baba di gyud matakong sa iyang mga pakatawa, makawala gyud sa problema. Abay Rickmar, nalimot kag umarog tambal. Abay Rickmar, nganong niikyas ka sa mental. Abay Rickmar, nalimot kag umarog tambal. Abay Rickmar, nganong niikyas ka sa mental. Na ay duha ka manag amiga nga mga libakira. Unya kunos pagtukuig magpagunasad sila. Ilahan na gyud punong undangan ilang pagkatabian. Ang ilahang silingan dili na gyud hilabtan, di na nila bantayan. Perti gyud silang pagkadaghana, membro sa chismosa. Nagbuhat pa sila group chat sa mga libakira. Mao kini ang mga pangalan sa ilahang kauban. Mga karaang miyembro mo biya na sa grupo, kay gusto nang magbag-o. Alice, Vicky, Diana, Inday, Philly, Christina, Ilin, Katri, ug Gina, Nina, Vilma, ug Norma, Leticia, Kuni, Aida, Janice, Ani, ug Wilma, Jennifer, Terry, ug Ima, Miriam, ug si Eva, si Arlene, ug si Linda, Manilin, Shoni, Rosita, Susana, ug Anita, si Olive, ug Marisa. Ani apay laing mga member nga mag-usap sa New Year. Ilang New Year's resolution, biyaan ang kahimantayon. Mao kini ang mga pangalan sa ilahang kauban. Mga karaang miyembro mo biya na sa grupo, kay gusto nang magbag-o. Telma, Sonia, Aurora, Cecilia ug Lucrisa, Maribel ug Lolita, Francisca ug Violeta, Rosalie ug Clarita, si Helen ug si Cynthia, Bernadette, Miriam ug Ana, Maricel ug Imelda, si May ug si Marita, Lilibeth, Lucy ug Piria, Gloria ug Filomena, Elizabeth ug Lorna. Mao kini ang mga pangalan sa ilahang kauban. Mga bago nga miyembro mo biya na sa grupo, kay gusto nang magbag-o. Sandra, Hilda, Pasita, Corazon ug si Marta, si Bibi ug si Lilia, Monica, Virgie ug Sheila, Eugenia, Rizalina, Celia ug Marina, Marlene ug Angelita, Roberta ug Elina, Susit ug si Yolanda, Carmelita ug Rebecca, Carlota ug Lucia, Marilo ug si Melba, Soledad, Delia ug Rini, Larina ug si Tisi, Nida, Dadang ug Nili, Barbara, Lourdes ug Sally, Lucrecia ug Arceli, si Bibang ug si Rini, Mercy ug Angelina, si Evelyn ug Alma, si Clara ug Rodora, Ambrosia ug Juanita, si Duna ug Antonia, si Carmen ug Kulasa, Lindy, Lisel ug Sonia, Raquel ug si Amalia, Matilde ug Ruina, Flora, Salome
ug Ilsa, Laura, Ilmi ug Paula, Lily ug Margarita, Stephanie, Gloria, Amanda, si Nanette ug si Julia, si Monette ug si Hana, Jonah, Vanje, Victoria, Wendy ug Veronica, si Agnes ug si Mirna, si Joy, Nika ug Sara, si Shaina ug Luisa, si Maylin ug Joanna, Marilyn, Justin ug Sonia, si Ann ug si Marina, Mariban ug si Sandra, Mary Chris, Irene ug Jaya, Mary Jean ug si Julia, si Krisha ug si Clara, Angela, Jane ug Rosana, si Rose ug si Maria, si Chisa ug Sofia. Ipanganak ko sa kalibutan nga putot yun kaayo. Nag-edad nag-25 ang height mura pagkutso. Ibugal-bugalan ko sa mga taas nga tawo. Tawgon ko nila og putot ko di ba unano. Ngano kahang akong mama ug papa puwerte mang tag-asa. Akong mga igsuon ang height pang basketballista. Ako ra ang bubo ngano kahang wala katubo. Nagsigi og kaon pero edad ray ni dako. Maong nangita ko og paagi nga mo taas. Sa among balay maulaw na kung mo gawas. Daghan na ko og giinom nga mga tablitas. Pero wala gyud ni epekto sa akong lawas. Itambagan ko sa suod nako nga amigo. Inigabag-ong tuig puno ilukso-lukso. Mao puno na ang palihi sa mga pandak. Inigkaalas lusi mo ambak-ambak. Kay gustong mo taas ako ang gisunod iyang gisulti. Wala ko natulog kay naghulat sa alas 12. Sa gawa sa among balay dito ko nag-istambay. Aron taas ug ambakan ni patong kuslantay. Pagka alas 12 perti na kong lukso-lukso. Sa ibabaw sa lantay nga gabok na di ay to. Sa akong ka-excited wa na ko nakapantay. Kahapit na di ay mahugno ang among lantay. Sa dugay na kong balik-balik ug ambak-ambak. Ang saluga kawayan sa lantay kay nabuak. Anduhan na ko katiil nilusot sa salug. Pagkasakita na ipit akong itlog. Pagka alas 12 perti na kong lukso-lukso. Sa ibabaw sa lantay nga gabok na di ay to. Sa akong ka-excited wa na ko nakapantay. Kahapit na di ay mahugno ang among lantay. Sa dugay na kong balik-balik ug ambak-ambak. Ang salug nga kawayan sa lantay kay nabuak. Anduhan na ko katiil nilusot sa salug. Pagkasakita na ipit akong itlog. Pagkasakita na ipit akong itlog. May lang unta o pili ni Mabi Nugok. Ang dato nga kawatan dugay kaayong madakpan. Ninilyon ang kinawat pero wa pagipusasan. Abogado gibayaran para sila pipinsahan. Ang uban tuas gawas ni sibat na sa Pinas kaysa kaso ni Ikyas. Kung ang pobre mangawat tungod kay way makaon. Kung mo aksyon og sibat gukuron kulatahon. Isuludayon sa silda kung walay ikapyansa. Libre ang abogado kay wala man say klaro kung madismiss ang kaso. Mga dako kung madakpan, putson ang higdaanan. Na ay TV, na ay wifi, ug aircon ang prisuhan. Ang pobre kung mapriso, maghigda sa simento. Mag-antos sa kahuot,
Way hangin alimot, manimaho pang utot. Ang kabus ug kwartahan, dako gyud ug kalahian. Mga dato bisag sad-an, mga pobre way dag-anan. Kay wa may ikagasto, ibayad sa bugado. Mo atras na lang in town, sa kaso di mo padayon, kay pildi man gihapon. Mga dato bisag sad-an, ang uban gawas nun lang. Kay sila kwartahan man, daghan ug ikasarang. Mga pobre nga way nahut, sa ulo magpangutkot. Kay ang dagko nga kurakot, daghang kwarta ang gikuot, pero way pusas ang kamot. Ang dato nga kawatan, wala pa gayud nadakpan, sa gobyerno naglingkod lang. Usa ako ka model, mo deliver og parcel. Pirmira kong gi-high blood, tungod sa customer. Kay ang ilahang order, akong i-deliver. Ang mga receiver, daghan kayog parcel, pero gipang cancel. Na ay usang receiver, daghan kayong order. Palay nila sa squatter, nagpasan kus parcel. Dalan pasikot-sikot, dugay kong naabot. Unya makalagot, kaysa akong pag-abot, gi-cancel og horot. Ang trabahong delivery rider, di lalim maghatod sa order. Ulan init kami mo deliver, bisag layo ang receiver. Usahay pasanginlan, kami kuno'y scammer. Ang delivery rider, igurang mag-deliver, di may mga sealer. Ang trabahong delivery rider, di lalim maghatod sa order. Ulan init kami mo deliver, bisag layo ang receiver. Na ay usang nag-order, na biktima sa scammer. Kay karton lang o plastic, ang sulod sa iyang parcel. Niyang sukua, ako'y iyang gikontra. Gihapag kus parcel, gitiunan og pusel. Tarong ha! Scammer ka! Di man ako'y seller, sir. Rider ako, sir. Dili ko scammer. Ang delivery rider, maoy mag-deliver sa inyuhang order. Ang tinuod nga scammer, katong mga seller.
Dili kaming rider